Kristo, aniya kita kapistahan sa kadaugan sa krus, ang atong pilgrims, ang atong Parish Pastoral Council with WISTI officers, officers of all religious organizations and movements, all chapel officers, area coordinator, chapel leaders, barangay officials o barangay Basak Pardo, barangay Basak San Nicolas, and barangay Kiyot. Atong choir from Holy Cross Council of Choir, ato ang mass sponsor, Mr. and Mrs. Eliser and Maritis Alianic, Carl's Catering, with our co-celebrant sponsors, Dajco Properties Corporation, Mark and Lara May Gornes and family, Faye Antiquina and family, Adorers of the Crucified Jesus Community, Noli and Kids Barbecue, Angel Marinay and family, Miss Gloria Yu, Liberty Carpi and family, Mr. and Mrs. Liler Baltonado and family, Rago Lumber, Baby Bourbon, Mrs. Malu Perez, Mr. and Mrs. Christopher and Lani Cabarubias and family, Rodora Sabak and family, Nining Gabiana and family, Mr. and Mrs. Pacifico and family, Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family, Mr. and Mrs. Cynthia Lapasaran and family, Parama family, Hinara Cabanyog and family, Don Vicente Rama Memorial Elementary School teachers, Rillion and Redilias families, Don Vicente Rama Memorial National High School teachers, Teresita Labang and family, Gigi Lusada, Joji Cabrera, and Bamboo Village Chapel. Paibalo sa dili pa ang ato ang misa karon natay groundbreaking sa likod. So natay groundbreaking sa likod para sa ato ang project sa likod. Our help is from the Lord. I lift up my eyes towards the mountains. Whence shall help come to me? My help is from the Lord, who made heaven and earth. May he not suffer you foot from sleep, may slumber not who guards you. Indeed, he neither slumbers nor sleeps, the guardian of Israel. The Lord is your guardian, the Lord is your shade. He is beside you at your right hand. The sun shall not harm you by day, nor the moon by night. Our help is from the Lord. The Lord will guard you from all evil. He will guard your life. The Lord will guard your coming and your going, both now and forever. As I made mention, I will integrate my message with the homily in the church. Basically, it is our way of thanking the Lord for this wonderful gift to the parish, a legacy that is meant to be, of course, part of the journey of Holy Cross Parish for many, many years to come. Kung nakabisita ka mo din then you would know how spacious in ang area. No? This complex, which will house many of the important aspects of the parish life, open court, offices, function halls, and many more. And so, we say the prayer of blessing, then we lower the capsule. Atong bahin nining atong proyekto, we request to come over eventually for the souvenir or documentary pictures, and of course the prayer and everything, the ceremony of the lowering the capsule, and of course eventually the prayer, which would usher also the start of Mass. The Lord be with you. Prayer of blessing. All-powerful and merciful Father, you have created all things through your Son and have made him the unshakable foundation of your kingdom. Through the gift of your eternal wisdom, grant that the undertaking we begin today, this complex of
Holy Cross Parish, which is meant for your glory and our well-being, may progress day by day to its successful completion. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Before we lower the capsule, ang tanan nga ang bahin sa ceremonial and documentary picture taking will please come here. The champion of the Facebook will get the shot, and of course we will of course cover it with the needed soil. Okay, documentary picture please. Bishop Tony, if you want to be part of the picture, please come.
Adlaw nga malipayon, adlaw nga mahinungdanon alang natong tanan. Tungod kay karong adlaw ang tibuok kalibutan naghimaya matod pa sa pagdaog the triumph of the Holy Cross. Mao dinhi nato sa Basak Pardo, piyesta nga malipayon, piyesta sa Santa Cruz. Pakpak anay no, tungod ning malipayong piyesta. Sa kalendaryo sa simbahan, gisundan kini sa Mater Dolorosa. Piyesta, Sorrowful Heart of Mary, nga ato gihapon gipasidunggan. Bot ipasabot sa tilan sa krus, diha ang iyang mahigog mao nga mahan. Mao nga kita nga mga devotos gihapon ni Mama Mary, naghimaya sa Dios, nagpasalamat niya tungod siyang gugma alang natong tanan. Paghatag nato ato manonobo si Kristo. Pakpak anay gihapon kay Mama Mary. Daghang mga grasya ni Lord nga atong angay pasalamatan. Ante sa misa, many of you participate with us sa ground-breaking ceremony sa atong complex diha no, sa Loyo. Kung makabisita ka mo dito, dako nga space iya nasa parokya sa Holy Cross. Mahimo site of the complex lain-lain. May open court, dunay mga offices, dunay mga meeting rooms, dunay guest rooms, o daghan pa mga gamit. Kay iya naman ini sa parokya. Pakpak anay gihapon. No? O uban ninyong tanan ato mga sponsors, benefactors, hermanos, hermana, gikalipay nato presensya mga ministro sa Ginoo. Si Bishop Tunis sayo panagmata, no? Okay, gusto ko niya magmisa uban nato. Siyempre ang ato anigog makura para ko Monsignor Johnny Tupas, pakpak anay gihapon, no? Monsignor Junjung Florido, pakpak anay gihapon. Father Ruben Indona representing ang atong economos, siya ang right hand. Duha sila ni Father Jo, pakpak na gihapon. Gitawag na ko si Father Alberio nga Scalabrin ni the Holy Priest. No? Kay President man ni Permedine, salamat. O tanan ko celebrante sa atong misa, Father Ryan, tanan. No? Aton silang pasalamatan nga bisan pa sa kadagang schedule, uban nato sa atong kapistahan. Pakpak na yotro. O kaninyong tanan nga atong parokyano, o ang bahin sa atong proyekto, Engineer Geoffrey, tanan, no? Sponsors, benefactors, bahin kita nining pangandoy nga grasya ni Lord, no? Di magdugay ang atong giplano nga Holy Cross Complex matuman diha, no? Parte sa atong pagsaulog, gugma og kayo sa Dios. Ang atong misa alang sa inyong katuyuan, pagpasalamat sa Ginoo og padayon nga pag-ampo nga unta ang grasya nga atong gipangandoy makadala kayuhan nato pagtubo diha sa grasya sa Dios, pagtubo sa pagtuo paglawom ug gugma matigayon nato. Amen. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluy unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasaylohon sa atong mga sala, dadon unta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Mag-ampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila nining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug gari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor,
namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhi ning kamingawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ayaw hikalimtin ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingan. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutan na pag-usap, bahin sa Dios. Nahinumdum sila ngang Dios, mao ang ilang pato. Ug ang labing halangdong Dios, mao ang ilang manunubos. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga baba. O gibakakan sa ilang
kasing-kasing nagbudhi kaniya. Ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Apan bisan paniana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang mga sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungon. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibutonan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang himaya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya king gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwas sa langit, sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kay gunikaw, Kristo, magpabiling manindog. Mga hinigugma diya ni Kristo, sa ngalan sa atong archdiocese, gusto nako ipadangat ninyong tanan ang atong malipayong pagbati. Happy Fiesta ninyong tanan. Una, Monsignor Johnny, Father Neil, mga parokyano, din sa Santa Cruz, Basak, Pardo. Happy Fiesta ninyong tanan. Uban nining atong pagbati, Happy Fiesta, ang akong kinasingkasing nga pagpasalamat tungod nining gasa ni Lord. Ante sa misa, doon na kita'y ground-breaking ceremony sa atong parokya, Holy Cross Parish Complex. Ang makatanaw dito, malipay, yung nga kadako nga space, iyan na sa parokya. Mao nga kung mga labi na misa, spiritual activities din sa simbahan, pero daghang mga activities nga mas nindot kung dito kay dunay covered court, dunay stage, dunay mga meeting rooms, dunay restrooms, dunay guest rooms, o daghan pa nga kay complex man. No? So, ninyong tanan nga uban ni Monsignor Johnny, Father Neil, no? nakakuha nining space kay kinibahin sa atong parokya. Daghan kayong salamat and congratulations. Congratulations ninyong tanan. No? Ang akong pagtanaw, perfect timing kay sunod nga tuig Jubilee Year 2025. Mao nga pagsugod sa project, posible gyud daghang mga bahin nining proyekto posible mahuman na, no? Magamit na sa parokya. O ang akong pagpasalamat kuyugan gihapon sa akong pagampo nga maghiniusa kita aron matigayon kining project. Amen. Kay kamatuoran ini si Monsignor Johnny kugihan kayo buutan pa, no? Salamat nga din siya. Pero ayaw ninyo ako awaya, no? Kay
bahin man sa mong kinabuhi, karon dinimi sunod nga upat ka tuig lain namang dapit, no? Mao kini among kinabuhi. Ang akong punto, ang tanang proyekto magpabilin sa parokya. Wa pa man ako kita nga ang pari paglakaw niya, ginlulon niya ang covered court, no? Gikarga sa jeep o kung ano diha, no? Tanan nga mga proyekto iya sa parokya. Inyo, no? Inyo tanan. Amen. Mao nga natuo ako, no? Nga sa lain-laing pamaagi, ang atong kinasing-kasing nga suporta mahinungdanon. Niadto dunay obispo gipangutan ingon niya, ngano nga magplano man mo doon na kami kwarta. Oo, din man ingon niya, dito kami sa among bangko gamay, pero ang uban nga kwarta dito pa sa mga bangko, sa mga pitaka, mga bulsa sa among parokyano. Amen. Ang atong punto, wa man si Lord nagpaabot maghatag kita sobra sa atong kapasidad. Pero bisan ginagmay basta kinasing-kasing mahamutan sa Ginoo. Amen. Kamatuoran sa Manila, nalipay ko nga bantugan kayo ang ilang project ba Pundo ng Pinoy. Ang iyang tema, kahit maliit, basta malimit, papuntang langit. Mao kini gihapon, no? So, ang akong punto, salamat nga daan sa lain-laing suporta, no? Nalipay kita kina Engineer Jufrey atong mga architect, no? All out support na gid sila. Daghan. Si Monsieur Johnny tingali i-mention nila ang pipila. Pero ang atong punto, tanan kita bahin niining pagtubo, paglambo sa atong parokya nga angay natong pasalamatan siyempre ang atong mga servant leaders kaparian, pero daghan ninyo bahin nining nindot kayo nga plano nga pangandoy sa parokya. Amen. May kalabtanan sa atong fiesta. Ang tibuok kalibutan karong adlaw nagsaulog Triumph of the Holy Cross. Kadaugan sa Santa Cruz nga mao ang atong patron. Ngano man nga sa tanang pagtan-aw gilantaw ang cross o ang iyang kadaugan. Sa unang pagbasa, gipambalandungan nato realidad sa kinabuhi mga Israelinhon. Silang pagbagulbol dito sa kamingawan, pipilan nila kagat sa bitin. No? Pero daghan gikagat. Nagsugo ang Ginoo pagbuhat og tumbaga nga bitin og ibutang sa pole, no, aron ang makakita dili mamatay. Misteryo kung hunaon pero kung sa English pa mo kini tawag nila prototype, no. Mao kini ang simbolo og pagpakita nga ang bitin nga unta instrumento sa kamatayon sa giisa na sa bagat sa pool o ang makakita dili mamatay. A projection that in the years to come, the cross, ang cross nga labi na, no? Sa kultura sa mga Romanhon o Israelinhon. Ang cross nga mao ang pamaagi pagsilot labi na sa mga rebelde. Ang cross nga simbolo o instrumento sa kamatayon, pinaagi ni Jesus, dili na instrumento sa kamatayon. Tungod ang cross kundiin giisa si Jesus, dili na instrumento sa kamatayon, pero instrumento sa kinabuhi. Amen. Nindot pamalandungan, the cross which for years and for the pagans and the Romans is an instrument of death, in Jesus has become the sign of salvation. Mao nga dunay nindot nga awit sa Latin, Ave Cruz Spes Unica. Hail, Holy Cross, our hope of salvation. Natong mga Kristiyano, kita nga nagatanaw sa cross,
ang atong pagtanaw nini. Dili kini instrumento sa kamatayon, pero mao kini ang krus nga gilansangan ni Kristo. O pinaagi nining krus, gidala niya ang atong kaluwasan. Mao nga labi na sa Holy Week, kitagay nato importansya paghalok nining krus. Kay diha si Jesus gipatay aron kita mabuhi. Mga hinigugma sa atong matagadlaw nga kinabuhi, mao kini ang atong gipasalamatan sa krus. Tungod kay kini dili instrumento sa kamatayon. Ngano man ang krus nahimo nga instrumento sa kinabuhi. Tungod kay kining krus nagpakita sa dako kayong gugma sa Dios alang natong tanan. The triumph of the Holy Cross is the triumph of love. No? Only love can conquer death. No? Only love can conquer sin. Ang gugma sa Dios may nagdaog sa kamatayon o nagdala sa kinabuhi. Sa ato permigi pamalandungan, tahom kayong awit, labi na sa musika ni Monsieur Rudy, atong musikero. No? Kita ang nakasala, siya ang gipatay. Siya ang gilansang aron lamang kita maluwas. Mao mga hinigugma karong adlaw ang atong una-una labaw sa tanan paghimaya, pagpasalamat sa Dios, pagpasalamat kay Kristo nga pinaagi siya krus, nagdala og kaluwasan alang natong tanan. Amen. Katapusang punto. Misteryo sa kinabuhi. Bisan gani ang Ginoong Hesus dito sa tanaman sa Getsemani nagampo. Amahan, kung imong itugot, kuhaa ining kalis kining pag-antos. Pero wala gitugot samahan. Ang punto sa plano sa Dios, misteryo sa kinabuhi, ang iyang kamatayon bahin sa iyang pagpanubos. Ang iyang pag-antos bahin sa pagpasaylo sa mga sala. Mao nga gidawat na Jesus. Ang punto mga hinigugma sa atong kinabuhi, kung kita launta magbuot, nindot launta nga ang panaw sa kinabuhi, tanang panahon malipayon. Tanang panahon himaya, tanang panahon enjoy la kita. Pero, bisan pagani, ang atong kasalugan, ugma. Piyesta, mga kasakit ni Mama Mary, gipahinamdom kita. Bahin kini sa kinabuhi. Kung dunay misteryo sa kalipay, dunay misteryo sa kasakit. No? Kung pananglit, mao kini ang atong agyanan. Atong agyanan. Unta sama ni Mama Mary, atong dawaton, diha sa kasing-kasing nga mapaobsanon. Niadto, pirmina ko istorya doon na kami mekaniko. Nanghilak siya, Dre, nga naman, ako ang palainom, ako ang palahubog. Nga naman nga kung asawa mo ay nagmasakit, cirrhosis of the liver. No? Hindi niya masabtan, siya makunupalainom, siya mapalahibog. Yung asawa nga, buutan kayo, mo nagmasakit, cirrhosis of the liver. No? Misteryo sa kinabuhi. Amen. Matod pa ni St. John Paul II. Kung pananglit lang, wa nato gi ampo, wa nato gi pangayo. Pero, matabo ba nga bahin sa atong agyanan? Pahanomdom niya, salvific suffering. Kining pag-antos, kining cross, kining kasakit, kining mga pagsulay, pagtilaw. Salvific. Nagadala gihapon og kaluwasan kung atong dawaton diha sa kasing-kasing nga masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Amen. Posible wa nato giampo dunay miyembro sa pamilya nagkasakit. Salvific suffering. Tingali wa ninyo giampo bisan unsay paningkamot, bisan istorya nako sa sakapari, no. Di ko kasabot nyur, no. Ngano nga kining among isa igsuon, no. Gahi og ulo, no.
problema ni Papa o ni Mama, no? Bahin sa kinabuhi. Duol kita sa Dios. Amen. Hindi kita kasabot, mayo mato kay buhat, nganong nga matabo usahay, no? Daghang mga pagsulay, ihalad kay Lord. Amen. Mao kini ang atong cross, pero matod pa, the Lord who gives us the cross will also give us the strength to carry that cross. Amen. Mga hinigog mapadayon kita sa atong misa. Kanyong tanan nga bahin sa panaw sa parokya, nining atong Holy Cross sa basak, daghan kaayong salamat. Daghang mga butang nga nangagi, dunay mga panahon sa pagsulay, dunay panahon sa kalipay. Pero karon nalipay kita kay after some years, no, dunay kitay acquisition, yuta nga maghatag nato ligwa, no, sa atong parokya, daghang higayon atong kasaulugan nga mahinungdanon. Kanyong tanan usbonako, uban ang akong pag-congratulate sa atong piyesta, ang akong pagpasalamat tungod nining gasa ni Lord sa atong parokya, kay Mr. Johnny, Mr. Father Neil, og ninyong tanan. Ug ampo kita, nga kining tanan, magdala himaya sa Dios. Kung bisan pa, uban ang cross, sayod kita, ngang iyang katumanan, way lain, ang pagkabanhaw, ang himaya, ang kalipay nga way katubtuban. Ninyong tanan nga nagkatigom karon, ninyong tanan nga bahin sa broadcast nining atong misa, was banako. Happy Fiesta ninyong tanan and congratulations sa atong acquisition, yuta, ginrepresentar ni Father Ruben Enduna, bahin na kini sa parokya. Unta, osbonato, makadala himaya sa Dios o kayuhan alang natong tanan. Happy Fiesta ninyong tanan. Happy Fiesta. Ipahayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nang ngahimo ang tanan. Tuog kanato mga tawo o galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo sa nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagaling ko sa tuo samahan, mubalik sa nga may mayaon, aron paghukom sa mga buyog sa mga minatay. O ngayang gingarian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, isimba siya ug himaya, ug sulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka buniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, sa kinabuhi, sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Magampo kita karon sa Dios nga nahigug mapag-ayo sa kalibutan ug tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron magpakamatay diha sa krus alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa simbahan, nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga makigbatok hangtod nga magdaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo.
alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, nga gibayaw sa kitasan, isip Ginoo og manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy o pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakigiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus o gamiton kini uban ang pagtuo o pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makatunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madungangan ang kadasig sa pagpangalagan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, nining kinabuhia og sa sunod, ang tanan namong paglaom anaa sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo samtang nagadayeg kami kanimo. Tungod sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod, ang ato ang offertory karon panguluhan sa atong mass sponsor, Mr. and Mrs. Elicer and Marites Alianic, ang Carl's Catering, kuyog ang atong mga pilgrims, ang Parish Pastoral Council, WISTI officers, officers of all religious organizations and movements, all chapel officers, area coordinators, chapel leaders, barangay officials sa Barangay Basak Pardo, Barangay Basak San Nicolas, and Barangay Quiyot.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ang taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa pagkapuslanan ug sa tibok niyang sampos nga simbahan. O Ginoo kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibutan nga ang kaluwasan sa mga tawo malalang diha sa kahoy sa krus. Aron diin magikan ang kamatayon dito sa mahibalik ang kinabuhi. Ug arua si Satanas nga nakadaog dito sa kahoy, mabuntog usab dito sa kahoy sa krus, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw Ginoo at tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kugalingon mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og maingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang paniyapon mi kuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kanimo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang og moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusad diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan nimo nga may pigamidiya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, tanang mga kaobispuhan ug mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga namatay, malaumon nga babanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kami tanan mo kami nga ngayon nga makaambig sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulan sa Diyos, uban ni San Jose iyang esposo, tanang mga santos ug mga martires. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, gihatagan ha kanimo, makakagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kay mo sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan si mong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug melayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Kaya makalawat kanimo. Pamulong lamang.
Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo, Ginoong Hesukristo, nga imong angkon nga nasa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo ug pasalamat. So, may ubuntang pag-usab, may igsoon ko na ni Kristo in behalf sa Parish Pastoral Council. Among pasalamatan ang ato ang mga kaigsuunan nga mihatag sa ilang oras, katakos ug bahandi aron magbalampuson ang ato ang piyesta sa kadaugan sa krus. Ato ang mga mass sponsors from our opening salvo up to Fiesta Day, Engineer Roberto Cabarubias, Mr. and Mrs. Yvette Anora Torbeso and family, Brindo and Ninette Kilario, Ilaya family, Miss Susan Declinis Daclan and family, Barangay Basak Pardo Council and staff, Holy Cross Parish Legionaries, Patigi family, Miss Kathy Ricafort and family, Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family, Mrs. Marcy Dichosa and family, Brian and Juliet Gerard and family, Barangay Kiyot Council and staff, San Roque Chapel Kiyot proper officers, Basak Elementary School Batch 1974, Tating Hichanova and family, Mr. and Mrs. Bin Centino and family, Mr. and Mrs. Eric Sakul, 2000 Hail Mary and Divine Mercy Group of Prayers, Engineer and Mrs. Eduardo Veloso and family, Mrs. Florinda Matutinaw and family, Barangay Basak San Nicolas Council and staff, Mrs. Edith Aquino and family, Liagas family, and Mr. and Mrs. Eliezer and Maritis Alianac of Carl's Catering. Ato ang mga co-celebrant sponsors, Dajco Properties Corporation, Mara and Lara May Gornes and family, Fee Antiquina and family, Adorers of the Crucified Jesus Community, Noli and Kids Barbecue, Angel Marinay and family, Miss Gloria Yu, Liberty Carpi and family, Mr. and Mrs. Lelier Baltonado and family, Rago Lumber, Baby Bourbon, Mrs. Malo Perez and family, Mr. and Mrs. Christopher and Lani Cabarubias and family, Rodora Sabak and family, Nining Gabiana and family, Mr. and Mrs. Pacifico and family, Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family, Mr. and Mrs. Cynthia Lapasaran and family, Parama family, Hinara Cabanyog and family, Don Vicente Rama Memorial Elementary School teachers, Relion and Redillas families, Don Vicente Rama Memorial National High School teachers,
Teresita Labang and family, Gigi Lusada, Joji Cabrera, Bamboo Village Chapel. Kanilang tanan, taga na to silang masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang ni-sponsor sa ato ang mga karo gahapon sa atong prosesyon sa Birhen sa Kasakit with Honorable Boyet Nacorda and family. Sa Santa Cruz, sila Brad Jeffrey Daclan, Mama Marcy Di Chosa, with CJ Mahusay. Unya sa banda, silang Mr. and Mrs. Romelo Patigi and family. Nya atong altar sponsors decoration, gikan sa ato ang opening salvo hantod sa kapistahan ugma sa Birhen sa Kasakit. We have Mr. and Mrs. Ronald Di Chosa and family, Miss Eliza May Cañete and family with Area 7 Chapels, Engineer Cyrus Christian Colliera and Engineer Nilo Ibis and family. We have Engineer and Mrs. Woodrow Ralion, Congresswoman Cindy King Chan and Mayor Ahong Chan, and Area 8 Chapels with Malu Perez. Taga na to silang pasipang pakpak pasalamat. Sa ato ang sponsor sa electroplating sa atong Paris Chalice by CQE through Engineer and Mrs. Armistice Gascon for church ventilation, repainting, improvements sa ato ang simbahan nya in charge sad sa ato ang mga physical facilities kanang natay mga kalingawan, natay mga programa, ang atong kinakusgan nga igsuon. Si Brad Jeffrey Daclan, kuyog sa mga kabantanunan nga pirmi niya mo abi-abi ato tagilang tagaag masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang tulo ka kapitan kay nindot niya tong parokya sakop manig tulo ka barangay. Ang kapitan sa Barangay Basak Pardo, Barangay Captain Dave Tumulak, Barangay Captain o Barangay Basak San Nicolas, Captain Norman Navarro, and sa Barangay Kiyot we have Barangay Captain Danilo Teves, taga na itong masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang Ordinesa Printing, ang in-charge pirmi sa printing sa ato ang mga programs, taga na itong masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ato ang mga fiesta committees, ang reception from Novena Mass until Fiesta Day, ang ato ang Parish Volunteered Catechist, ato ang nightly activities through Parish Youth Coordinating Council with Brad Jeffrey Daclan, ang ato ang bag collectors, ang World Apostolate and Youth Apostolate of Fatima, ang ato ang mga liturgical arts and environment ministry for altar decorations, ato sang pasalamatan ang ato ang mga barangay tanod o mga pulis sa barangay Basak Pardo for peace and traffic. Taga natong masipang pakpak pasalamat. Nga ato sang pasalamatan ang ato ang mga PPC and Westy officers. Daghan kayong kasalamat kaninyong tanan. Ug ning bahina atong pasalamatan ang ato ang mga pari nga ni concelebrate before day ako day nakalimtan. Ang ato ang mga liturgical volunteers atong choir, ato ang Holy Cross Parish Council of Choir. Daghang salamat ang atong lectors, ang Cantor of the Psalm, atong bag collectors, atong mga extraordinary ministers of Holy Communion, o ato ang mga Ministry of Altar Servers, kaninyong tanan, kanatong tanan nga dinhi, daghan kayong salamat. Taga nato atong kagaling masipang pakpak pasalamat. So ning bahina ako ipilaila atong mga pari nga ni celebrate sa atong misa. Magsugod ko diri sa akong wala diri nga side. We have Reverend Father Ruben Indora, palihog barog Padre. We have Reverend Father Hilario Gabotero, kanang naka sa wheelchair. We have Reverend Father Neil Cortez, ato ang resident priest. We have Reverend Father Ian Phil Balankig. Sa inyohang to, na din ha si Reverend Father Gabriel Bilino, si Reverend Father Alverio Mores sa Scalabrini, anya usa sa ato ang ni misa sa atong nobina, si Reverend Monsignor Vicente Florido Jr. sangay sa ato. Nya tupad niya ang atong Kora Paroko, sangay gyapon niya, sangay kaduha, Reverend Monsignor Vicente Topas Jr. Tagaan nato sila pakpak pasalamat. So ning bahina atong pasalamatan ang ato ang main celebrant. So atong main celebrant ang pahinomdom kanato nga ang krus dili simbolo sa kapildihan, dili simbolo sa kadaot,
So ang krus simbolo sa kinabuhi. So ang krus diin giisa ay napaday before ko mag-introduce sa ato ang presider na pa ko'y nakalimtan. Ang nasa left side ni sa atong mass presider si retired Bishop Antonio Ranyola. Taga natong masipang pakpak pasalamat. So, sa atong parish, ang atong mass presider nagpahinumdom kanato about sa krus. So, ang krus dili simbolo sa kasakit or kapilihan. So, ang krus instrumento sa kinabuhi. So, nagpakita sa dako kayong gugma sa Dios alang kanatong tanan. So, kita ang nakasala, siya ang gipatay, siya ang gilansang, aron lamang kita maluwas. So, the Lord who gives us the cross will also give us the strength to carry the cross. Ang atong talahuron nga arsobispo sa Sugbo, si na speechless. So, ang atong talurong arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose S. Palma Dili. Taga natong masipang pakpak pasalamat. Palihog, manindog, before nato dawaton ang katapusang panalangin, musinggita sa makatulo ug makusog. Viva Santa Cruz! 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 Ang Ginoo manakan ninyo. Iduko ang inyong mga ulo. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.
katong ganahan mohalok sa relics sa krus, ato lang sa kilid linya lang tag-usa and then exit. Katong ganahan magpa-picture sa atubangan with our mga co-celebrant and mass presider. Unahon sa nato ato ang mass sponsor, nya sunod ato na yung bahinon. Kay ato ang mass sponsor atubangan palihog.